Kuya lagi ko ani. Ka, mahala mas mong uwin ko leto. Ani mo gini kay amengan. Wow. Tandaan kay. Suka gini mo dito. Well, usan ka. Buwan ba? Tors, kompleto yun niya to. Asa man ni gamitos. Ini. Ano yun? Agay! Balik. Asan po ni butang nyo nga? Namin. Duha man ni kabuok. Usar ito to. Maawa ni asa. Nah. Dire garo ni ay. Belian so ni ari. So tani gamay. Adi ari. Libog ba? Sa limot ni ko center stand. Ano sa mabag? Kasi tuwi lang ko ani nga mo ni stand ni. Aro dai. Ya. Oh, tara to be. Saan ka? Pre. Magsisuwel ko sa motor pre. Dugay na gini mo magsisuwel pre. Mo ba? Oh. Aw, disuwi na ka eh. Ito ni ko ni pre. Ay, kini kapal kag. Ito ni pre. Yo, amo na ka. Amo ka na? Amo na ko ni pre. Asa may kuha ni be? Dili. Asa may kuha mo? Amo na pre. Pre. Mataka man ka. Ari oh. Dili na siya. Dili na kita supak mo siya oy. Kani ang panay sisuin. Duha ni kanni o di ba ari ka mo. Ano pre ni pre. Pero ang importante, pwede ganito. Kaya ako ari dili, akala ka pa. Mudan ni pre. Okay. Di juga kamao yun. Ganihar mo tanaw ko katanawan pa kana ko dito. Ganihar mo kasi kuti-kuti pa juga. Di juga kamao yan. Semuka ni mo pre oy. Kini gari juga bara. Asa man imong tools? Pang sisuin ha? Usam din mo ni. Takta. Ini apa mo ta? Sa kasi ko sa asa man imong ikut COVID mo. Usam. No.